Hi guys, welcome back sa ating channel. So karon guys, April 24, 2023. Mao ni ang setup sa atong kuan guys. Atong solar system sa moon and star karon guys. So gahapon is kuantong gahapon guys. Ang moon maoy nag-apas. Silbi ang moon mo'y naubos. Nya karon dili na ang moon mo'y naubos. Ang moon na po'y nagpataas sa star. Okay, so ito ipadul guys ha. Okay, so muna si sit up sa star ug moon karon guys. So hello mga kasuwid, welcome back sa ating channel. So nice kayo ang langit karon. So hilom kayo, sama sa kahilom sa atong mga silingan. Pero walay gamaritis rong paana gabi na guys Hindi kayo maminaw ba nga nabito kay silingan pero dili maritis. Joke lang. Joke lang mga kasuwid. So mao na ang atong moon ug ang star karon. Oh, kuha na siya, distansya rin siya mga sa akong manabana mga 2 ka metros siya din yung ilayonan ang ilang 2 meters na gyud ang distansya. Oh, ang moon na mga kalainan guys no kay gahapon April 22 kung makita niyo sa akong video nga gi-upload gahapon sa gabi ang moon na siya ang moon nasa ubos niya ang star mo nasa babaw pero karon ang moon na po nas taas mura ra pud og kuan kita guys kinabuhi sa tao usahay tao na sa ubos nya kung maningkamot ang tao na posibilidad nga moana na po siya sa taas nya base pud sa mga naapod sa kuan guys sa Biblia naay mga ubos nga pataas pero naapoy ubang taas nga paubos ingon ana ra guys no so karon day guys mutana day mo na ako kung asa ko nara day ko ay mga suwid God bless you, God bless your family. See you in my next vlog. So thanks for watching. Hopefully nga malingaw sad mo ba kung basin busy mo sa inyong trabaho so wala mo makuan dili mo katan-aw sa langit kay sabi na itong mga nag-call center or mga panggabi ilang trabaho dili man tanan nga makita karon sa kuan sa atong kalibutan sa atong kitawag og langit ba sa atong sky karon di man tanan makita so akong gibuhat nga akong videohan para nga naamoy makita nga prohiba naamoy makita nga ug unsay nanghitabo sa atong solar system sa atong langit karon so mao ni guys mao ni akong ipakita ninyo ah, mao na siya so daghang salamat sa pagtan-aw. I love you, see you in my next vlog, bye bye.